ati tukman na ito sumantikay ko na si Daan. Oh, tukmol na tayo? Wan. Ano lang yaw? Iya, ginapang ko ah. Man na nagdadak kain? Huh? Tigsutin yung to ata, di pa pa nagbeet. Ikutin na eh. Hmm. Ikutin ni lang kayang. Sige, tawa. Parang orjay. Wan. Ikutin mo ato. Wan, kay ko gamin adi ko ah. Ini kanitingik, kalamanse, baong laya na imas. Kapit si Daan. Ikutin mo ato tukmin. Muna ni nanay. Ikutin mo ka natin tukmin. Muna ni nanay. Ikutin niya dito. Nakakay lang. Ikutin lang. Nagbubuhat eh. Ma! Ay, dasangan ni kaya. Kaya, Di ko na dito ng Jaini ta. Nagrubata man ta makana sumrek trabaho. tulog man. At Gina hindi tugaw. Itutum lang ta. Oy. Lagi ko anak ti gamit ko nga pag trabaho na eh. Dadjay. Itugaw. Itutum ah. Ano nata di bugbaga ni Papa nga, tiktutik nga. Natatok men. Tutin. Ano? Stop. Ito. Ba! Ang lupit! Ano pinag-style mo mang ikigtok niya? Tingnan ko kung madimit niya. Madimit nga makigtok. Buhay ka pa ya. Nagsapay. Bulaga! Hambo! Nakarigrig at mga kigtutan na tayo. Bagbaga na ang papa mi nga tukmamit. Minsan pa ang naumpay. Ba! Pa! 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 Sinamit ka ito na makiktot. Mental lock mo nga kinagtot ali. Tokmen nga bagbaga maumit. Madibag makiktot. Apo baka dimi amo rarami dim gamay. Asa no bar arami daim? Kasi may abot lang ni ka umilatang. Asa no bar arami daim? Kinigtot po ka ron. Si mga kasanaw? Ayun, ito sa akin, inaadak na rasta. Tapos, ba! Apo, kasta kadmay? Madimit na makigtot. Alam mo di anay. Walang gana. Kasi darami din na eh. Magpakasi ka lang. Oh, alam mo ito eh. Ano ka to? Alam mo ito. Oo. Kung makatagari ako. Tapos dito yung suro na kanya. Di kagpistaw. Ano, pistaw. Kung inayad ta, bilang iti tamlaw. Ikastam no na eh. Ano makiktot ata. Sige. Kasi ka ah. Isa, dua. NANI?! Ate, madiaji ko. Ulitan ta. Madiaji ko. Madita namin nagsabay. Kasi ba ulit? Ginay ka, di ka makaring gura. Ate, ano ko ata. Ulit, daling na. Maririnig. Basta, ginay ka. Okay. Ay, Ngawan. may samang bay. Kita man kita gliming na kita. Kita man baka makikita na tagaraw. Ano ba sa mga nasawa? Start tingita. Tapos marunong ka tiligod ko ah. Lakta. Jawan. Tumalaba. Oh, punay. Banog akong kay. Di makikito na eh. Nakakipi may lakta. Sunoy daran. Hindi pa. Makikito ati. Ay, apo. Anak ito yan? Madimit na yun. Kita mo kami na ako. Ay, pakasta ka. Nay! Ay apo,
nagtatanga kayo. Orag, malmalo makigtutin nyo day tati kunak. Mga laki tinapudot nga darong ginagburburag. Tayo pagbuwan. Ibagang Hindi nung napudot. Ibagam kumaagamin nga na po daw. Kiktutin ko ng may gamay. Diyos ko, ayan. Alay mo, kasi ka mang kiktutin. Napudot nga dano. Urag, malmalam nga kigtutin nyo ato. Yan nga makigtut ato. Kigtut ba? Adi ako napudot nga dano. Aya, tamok kiktutin Ay, mo. apo, sige tinganak ko na yan.